Itao man ko nung hazard pay nanda, pero siyam lang kaadlaw, or 5 lang gani kaadlaw eh. Tapos, mananyo kung tagpirang adlaw, tag 91 pesos kuno man, ay sus, tata. Ti andot nga 5 lang kaadlaw, kay klaro-klaro banwa sa executive order, ka mga mayors, nga ginsunod ang anak ka gobernador, ka ginsunod man ang nasyonal, nga ada sobra ganito sang bulan, nga ginpaidalom ang antiki under ECQ. Ti kun under ECQ, amo man kara ang kalawidon kang adlaw, nga ginpaduty ang mga barangay officials, mga barangay kapitan, kag mga barangay tanod, tanda timuon lang 5 kadlaw. No? Abi doktora, babay noon, hay kumo nga daw ikaw ang sentral kang informasyon, regya ka dyan nga nag-coordinate sa babaw in behalf of the people and frontliners of Kulasi. Ikaw sabat, garing ang punto, wara timogid nagaagto kung magpatawag mga barangay officials kang meeting, agad lang ipathag kananda andot amo dyang mga bagay ang nagakarahanabo. Ha? Nga supposed to be, ikaw maga-fight out in behalf kang mga barangay kapitan kang frontliners, hay katimbang riasanda kang gatod kang Department of Health, mga pinalangga at ang pramati ka to. Uratin nyo maluoy, mga kabiyanan sa mga barangay tanod, huna ka mo maluoy sa mga barangay kagawad, huna ka mo maluoy sa mga barangay kapitan, tapos amuhon nyo lang kara, may kwarta ang gobyerno, garing i-fight out nyo. Sino dapat matindag kanandajak-jak ang mga represent na amo na mga kabiyanan? Ha? Tapos, ang mga requirement, kuno nga pang submit nanda, pang islan, ano ang gusto ang balang kang pang islan? Ha? Ang pagdoktor bala kang anda nga mga papilis, riya banget i-correct ang papilis para mabuligan sandang hindi magsala, or ha? Ang pagdoktor kang papilis na nga nagredyos ang nadlaw base nagtao kang disbintahak nanda. Kag kung nakita nga may disbintahak nanda, may tao bala nga dapat magagain? Istoryahan ta dya karon sa atang nga pagpangalagad kay amo dya ang claymore kag reklamo sa aton paglibot trogya sa banwa it Kulasi, mga kabyanan. No? Istoryahan ta dya karon ha sa aton nga pagpangalagad. Oras sa aton nga palatuntunan alas 8:50, no? Kung mura garamig ang aircon nyo, noy? Ha? Kagura garamig ang refrigerator nyo, ang Tony, ang Papindo Ref and Aircon. Services dyan na ang talyer, ang shop. Dyan sa unahan kang patyo, no? Ang Tony dyan, mga kabyanan, si John Tiliado, Orbong, kagi obra gidya mo gidya obra na sa abroad. Na kag kung iba pagid nga appliances, washing machine, TV, kag iba pagid mga stereo, ang Tony dyan ang Wisam Electronics and Repair Shop. Sa unahan naging dahil sa dyan karan, no? Basta mga guba nga problema nyo sa piyak nga bahin, mga pinalangga at pramati, nga imaw man sa atin nga pagpangalagad, ang dyan ang dyan si Kapitan Victor Sorilla kang Sentro Norte Kulasi Antique, na Kapitan Victor Sorilla, mga kabyanan, ang ko ni Kapitan Victor Sorilla dyan sa may Sentro Norte Kulasi, mga kabyanan, manglimpyo tagid kapalibot agad rayo ta sa balatian, no? Kung kinanglan nyo miracle well, kung noon nyo lang kapitan, mga ayo lang raknakan mga kabyanan.
live lang sa iba barangay, mga ayo, ang sanda sa kapitan ka Miracle, uwi lao. Te, unoon nyo lang ako. Na, raker kapon na, nangayo. Salamatan nyo lang kung makita nyo kayo, sarangtin nyo kap ngayo, masolbag yung problema nyo. Na, mga kabyanan, Boss Rumeng, pwede ako kapangayo. Ha? Mga muyo nyo lang makita nyo ko, may daradara ako karasang kakantener. Gaimaw sa atin ba nga pagpangalagad, ang umne, regya sa kulase, tanan nga construction materials, ginabaligya dyan barato, bago stocks na, direct tagid, halin sa Metro, Manila, no? Bao, si Juan Bla, si Von Carlo Palacios, bata dyan ni Migo Tabong Palacios, no? Kabarangay Balak-Balak, sa kabarangay Balak-Balak, dyan takina, good morning dyan sa Anki kag Pilarca Pamilya, kay Ma'am Kabog. No? Na, si Bong Palacios, no? Dagan gid ka na bata. Pruti alin man dyan tatay na. Dagan ka bata nasa kagwapuhon. Mga kabyanan. Si Bon Carlo Palacios, agay puti-puti ling bata, gwapo panoy kay Dingdong Dantes. Tikon ko, maimaw-imaw ko permi kay Von Carlo Palacios. Hay manti ko nandakbay kun hindi man gid ka katamtaman tanang gwapo, akan ura ko gagahambal nga raw ay gid ko No? Pero kung mag-ingat ka sa gwapo, kung mamalakpak mga tao ba gwapo, ti ko di abayar ko mangran. Nan mga kabyanan, si Von Carlo Palacios, no? Von Carlo Palacios, ano? May prinsipyo dyan nga bata. Ha? Tud-tud na kakilala ka na may prinsipyo nga bata. Di kung tadiin masunod, ri ako ni tatay na. Hay si Bong Palacios nga tatay na, ang punto lang nga, kung committed mga kabyanan na. Ha? Kauna naman anta yang ana record kang nangin councilors kon ABC Provincial Federation. Kay ginalagas niya kuna banwa ka mga bunggaitan nga politikos babawi. Hay bangod mabuto-buto sa loan katubla. Amakon timungang offer ka na para mabuto lang sa loan sa time ni Sally Perez. 2 million mo. Tiura to nagbuto si Bong Palacios bangod giti. Tapos sa tanahuman sa pinsar na rin. Ang na desisyon. Ha? Kamura lang money dapat could not even affect sa ating desisyon. Kung di base talang kung nagdesisyon na kita kung sino dapat. Hay may mga reasons tanarabanwa kung mag-decide na kita kung sino dapat mo. May mga reasons tanara without pa of influence of money. Di ba? Mga pilanggat na pramati. Kamura ang bata ni Bong Palacios. Nagsunod gid tatay na. Pero may lain gid nga wara sa tatay nga dyan sa bata. Ano? Ang kwagapuhon kuno banwa mo ni Bon Carlo Palacios. Tiyang koon ko kay Bong, kung mati may ka sir, hindi ka gid sagi sabit. Man mo, may kombinasyon rit nas nana yang imo batangan. Tama ni koon ko. Masunod-sunod lang ko si mo bata. Hindi man ko ram ko gapati nga raw ay gid ko. Guwapo man ko gapati takang gani nga black is beautiful mo. Di masunod lang ko. Para nga ko magpamalakpak tao kundi makuon mo ko sulingan ko abayar ko diyan ra. Oras sa atin nga pagpalagad alas 8:20. Unahan tabla jaban wang isyo ang partisa ginhimo kang mga abogado ni former congressman and former congressman Paulo Everardo Javier nga si attorney Guillermo Alcantara kag attorney Jobert Pahilga nga anda plano ura la ko kumaan ko na file na rin but amo yang anda nga move nga ipa-declare ang sa COMELEC
kag ang COMELEC mag-declare kay Joel Mabakyaw Javier, mga kabiyanan, bilang nuisance candidate for congressman. Man mo banwa, wara sa rason nga wara kuno gin-declare ni Joel Mabakyaw ang matutuod na nga identity. Mga kabyanan, misdeclaration kang ana matutuod nga identity. Hamakon ti mo kabyanan nga hambalan mo man banwa ngang imo palayaw. Bisan ang tao sa palibot mo nagakuon nga beken na rati tutuod banwa nga nickname kag ayo. Pero kang nagbal kang si Osay na binutang na nga ti tana si Pau Javier. Tana si Pau Javier. Now, kung magtalang ang ibang tao nga mabuto sa matutuon nga Pau Javier nga si Paulo Everardo Sales Javier, ti wasi ang ibang nga buto nga supposed to be mabuto sa matutuon nga anda butuhon nga si former Congressman Paulo Javier. And who will benefit? Ang contender ni Pau Javier, actually sa congressman, ako onta ang kamaturan nga ang fight between man lang sa estranghero nga dyan nga si Ligarda nung urat balay sa Antique kag Paulo Javier mo. So kumabuhinan kag mawasi ibabi buto ni former Congressman Paulo Javier, hindi maisip niya. So magwa nga disadvantage para banwa sa anak kontra kag ang ginapatihan mambitlad kang haros kadaman nga nagaobserbar banwa sa politika nga ang diyang si Joel Mabakyaw alias Pau Javier man kuno ginbaydan lang mga kabyanan. So makonsider nga dirty taktik kang kontra ni former Congressman Paulo Javier ang pagsalad sa politika ni Joel Mabakyaw. Another pagit. Ura lang sa adyan karang punto Another pagido. Mga kabyanan, kung ikaw mag-file kang COC mo, ibutang mo dyan ang stage name mo. Nga amurang maga-reflect sa baluta mga pinarangga gid nga tagparamati. Nag-file si Ligarda kang si Usina. Kag kadya nagwa lang haytigin publish kang COMELEC ang mga listahan kang kandidato. Nagwa nga si Ligarda ang ana ayo Inday Lorin. Kon katubang lantlat si Ligarda kanaken kag pwede nyo man niya pamangkuton kung makita nyo daura timo ga formal klase tao ay ang reaksyon ka mga tao sa ibang banwa kapin pa mga profesional na daw beken ti seryoso klase tao pistoryahan daw dinamak bala mag-istorya daw damak pistoryahan kung makita nyo si Ligarda pamangkuton mo kandat amo to ginsulat no wanaw ikaw si Inday Loren ano ang tuyo kung andat gin amo nakra ilimbungan na raman kamo nga kung hindi kamo mabuto kag mayad na nas Loren ninyo butuhon nyo gyapon tana bangad si Inday Loren gayang nabuto ta si Inday Loren galing kinabuto ta hay may dyan kuno nga mabuto kay Inday Loren nga hindi mabuto kay
Because si Inday Loren, kag si E. Iligarda, although magbugto, is two different person. Lain nga tao. O gari ang ginimo ni E. may problema. Si E. Iligarda tana, sa pagkatao na, sa personal na, ipagawa na nga tanaman si Inday Loren. Ano kawaw, age? Si Inday Loren is bahi. Si Iligarda nga laki. Andot Iligarda ikaw, pagpapakilala mo sa tiki, Iligarda ikaw, andot ngang imo nickname, butangan mo kay Inday Loren. Kung kita nga mga tikinyo nakaintindi, mamangkot tagid sa kulingan ta, ay, ano dya ginalimbungan taran? Ginaloko taran? Papatihan kita makabianan sa lain nga pagpati. Amura bala ang klase ka public official nga gusto nyo papungkoon nga wara pagani ka pungko butigan den. Tutuon man tamad tatan ka mga tao nga butigan. Tinagsirnampaw rin daw. May dyan nga tao butigan. Makita nyo rin pagkabutigan. Makita nyo rin pagkadakan. Makita nyo rin sa tao, sa personalidad nga. Ginalukota. Di ano pangura dyan man? Mga pinlanggat na pramati. Bagay, kita nga tao, kisaman lang, kisraman lang dadla. Pero konti, mabuto ka ng dadla ka rin. Manaan mo ginaluko ka, makabianan. Amor bla ko onta nga, ay, kung sa relasyon pa, ginloko ka rin, ginluiban ka rin, matabid pikaw ka na, kundi nga ura mo ginagamit, imo utok. Tanong gamitin mo, bratyagan mo, kay ura mo ginagamit, utok mo. Di kung gamitin mo ang bratyagan mo, hindi mo man makita nga, ay, may pagpalangga. Sa case ni Loren, ano gid namian nyo ka na? Hay kisram, katlo gid lang tana makabianan. Mauli, kag nag-uli sa antiki. Una-una, ang reklamo, tanan-tanan ka mga antikinyos dya. Maagto ikaw sa ana opisina, wara kamaan, tanda, kundiin si Inday Loren. Wara, kung ura man si Inday Loren, magto ka sa opisina, ura man sa dahit may himo, bangad, kung may programa, tana nga paras pumuluyo, ura man ti obrahon staff na nga bisan sanda lang maubra. Lain ka una kay former Congressman Paulo Javier, nga bisan dito pabitanas nila, kag time nga amuran, dito sa Manila, pero ga uli kita na, kag mag-agtog ninyo. Kung tabuan bi nga may problema kamo, ura tana dito tanas nila, agto tanatin nyo sana opisina, ngayo bulig example parte sa problema nyo medical na may hospital, no? Ang ana tanataho, wara ka tanga-tanga. Biskan wara ang congressman, man ang tanakatao kung kang ana staff, kung ano ang imuon, bangad may instruction rin dyan ran, nga ano i-require nyo, mga kabyanan. That's why bisan ura ang congressman, kung nakaplasta rin ang ana programa, paano makabulig sa mga antikinyos, even without his presence, nagagisod gyapon ang proseso. Padayon gyapon ang serbisyo. Ano imuon ka nga anak staff dyan ni Loren Ligardahay, wala ti instruction sa ano imuon da? Mga kabyanan, tauan ka 50 pesos kag mag-uli. Amorya ang resulta kang palangga na kamo. Mga pinalangga ng matang paramati. Abe, sa mga kapitan nga pamati, tlad barangay officials. Halin nga nagpungko, si Inday Loren Ligarda, nakaagto kamo, kag nakakitaay kamo, kag na-present nyo ang matutuon ng problema kinyong barangay. Hura! Mga kabyanan, hura!
tidiin parang pintahon ang ginahambal na karto nga palangga na kamo mga pidalangga nga mga tagparamati. No? Oh. Daya may message si Amay Maghari. Ipirmahan naman mag-fill up kang anang si Osi wara man taten ga hambal nga hindi kamo magboto kay EE. Dapat sa si Osi na palang honest dentana. Dapat kuno ko ni Amay Maghari sa COC na palang dapat honest ang diyang si AEOO. Ha? Dapat honest rin tana. Wara na ginaluko mga antikin nyo. Hay sa pag-fill up na plang kag ginahambal na nga iiligarda kag ginbutang ng Inday Lorin daw ginapagwa nak natin nga tanaman si Inday Lorin. Kag baka na si iiligarda kadyagin ang ginapuntaryata. Timalay mo. Ha? Ginsugo man dyan ni Manang na. Kung naglagan kam lang nga ginasugo kam lang ni Manang mo para magbutig, namunang ka sa baol kara iiligarda daw. Ha? Kung naglansar si Pidoy, kung kiba mabuto, pakmik Pidoy makangayo, pa kami ka na bulong, riurak lansar. No? Pero totoo lang, kung dumaag si Pidoy sa pagkasenador, baratyagan na pat na dyan sa matutuod mga kabyanan nga mga antikin news. Ha? Mga pilangga nga matagparamati. Ha? Kay mantit si Pidoy tana. Tutuod banwa nga tumandag ka mga kang taga din si Pidoy. Tumandag kita na nga taga barangay lakayan bugasong antiki mo. Sos Maria Josep taten kag inventor pas Pidoy may ana pa kulingan nga bulong kag nagaayad tanang nang agi daw parihas kami gid. Nan mo may inbensyon taman nga bulong nga dasig kag rako-rako. Rako-rako mga antikinyos na ngarayan. Ha? Oh, te pasalamatan para kataho. Pura kuon ko kung magagtom lang mo sa opisina ni Day Loren para mabulong latian nyo kung ano dyan ngayok mo sita merisita mo ngayok mo to kakwan agtola ka mo regardless kung diin mong banwa agtone nyo la ko ha mga kabyanan tauan ko kamo kang Romeng Antonios Miracle well ang problema kaya mga outlet na reklamo rar kami boss bintaya ay sos mga kabyanan ha? Kato pa man, kung mga sekreto lang iba nga kakoon nga ngayo, kubibo sura-ura, gigaluoy tatan. Ha? May sa kamalam ganito nga, nadiin opisina kam nga habirto, yung ura to na sandaw, urak maan nga ura. Kung ko ura kuon ninyo si Loren Ligardak ba yung daag? Hindi habir matnakang yung buto. Ati ka rin nga iti, laban ta na nagpati ka to kay Inday Loren mo. Ha? Te, ano na yung problema mo? Nang kasakit ang likod ko pirmi mga ayo merisita ko daw ura tibulong ja miracle well hindi ka tumagto mapaslawan ka lang agoy maayad na ja testing lang nagkita ay mik malam te nakapmanyos ka sir sa kagabi laban gali dang sakit ka likod ko buol kay mo bulong ay susraket nagatestimoniya ka lang te salamat ka lang Ti naman ko, tana. Ti sir, ikaw lamang padalagan congressman. Sir, butuhon tagin ikaw. So, kung mag-congressman, kung may buturon ko. Garing, ang akin naman bal, kung sino kontra ni Loren, dito kumubulig. Ha, bulig, kamok Paulo. Ay, man. Oras sa ating pagpalagad, alas 8:33. Mabalik kitas diligid lamang magbuhay, pagkalipas lamang
kang pira ka importante nga pahibalo, palihog mga kabyanan standby. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balance nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang da. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayabo. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron, tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumar gid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3 ay isang vitamin hormone na sumusuporta sa pagprotekta laban sa sakit na cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 ay mabisa rin sa pag-control ng blood sugar level, lalo na sa mga diabetic patients at iba pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro at epektibo na food supplement na kailangan natin araw-araw. Kaya as a medical doctor, inaanyayahan ko kayong lahat sa pag-inom ng Life Extension Vitamin D3. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement? Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Sang una, nagahubag ang akon kamot kag tuhod, tungod sang mataas nga uric acid. Pero sugod sang pagtumarko sang Evergreen Herbal Capsule, nagkupos na ang hubag sang kamot kag tiil ko, kag nag-ayo na ang gouty arthritis ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Maayo nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparayo sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Iyari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng dasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga sunod na poultry supply, Dija sa Pamokang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, Dija sa probinsya kang Antique. Si Migota anoy magbanwa nagapatamyaw kita, nagtatamyaw nagid mga kasi Mario na diyan sa Bitadton Sur. No? Ano mo kilalahay magminimigo anoy diyan kung maguli diyan ginapsagap nagid ko mo. Ha? Ka driver nagtuni na si Migo Ruming to. Ha? Hindi gito pagpabay. One time diyan pira balik-balik diyan na driver kato no kang naguli diyan si Migo anoy magbanwa nakabiyanan na may ginbilin si boss kanimo. Galera. Hati, regards laman man kaninyo sa mga taga Bitadton Sur. Halin kay Migo, anoy nga magbanwa. Amo ya mga pinalagga ka mga tagparamati. Bukbi Migo ta dyan tabata ni Kap Jimmy Sumugat. Diyan sa Barangay P, guya, no? Wan man, subo ba na istoryanay pakmigo nagbii nasapuan tanaka na bata nga nagagutuyo magrigos mga kabyanan natumba ito dali kami dyan imbaw ni Kap Jimmy darato banyusan kami nakaluwil nasta nga nakaubo kang nakatigam iko ni Kap Jimmy taas dugo na dyan mong pirmi amuro nga kung may masintumas nga medyo ga taka dugo nyo inni nyo gid ka bisan umuman nyo lang kahos, no?
mga pinangga ta pramati, no? Kung ano linulukoy ta sa atin migo dyan sa may barangay P, no? Man mo dyan kami kabii mong tatlo kag pitanto nagrelabok-labok sanda. Tingin na istorya daman ako eh. Kitabuan man mo time to na stroke tanang ang ana bata-bata. Amura nga sa iba dyan nga may mga high blood rin, mga kabiyanan, hindi rin kamo akan advice lang dyan, hindi kamo gid magsarig. Ha? Hindi kamo gid magsarig, mga kabiyanan. Kaya man ang high blood nga dyan, saan ka matakaw dyan nga klase kang ginabatyag sa lawas. Ang pinangga nga mga tagparamati. Istoryahan tabla dyan karon, mga kabiyanan, daw dyan sa kulasi. Ha? Ano dyan nyo pamatyag dyan sa kulasi? Daw lali lang taga Suryo blanay. Kung ka taga Suryo daw gamay man lang dyan simintuhon nga ragyan dyan ay kapira ko dyan magtukat-tukat sebagai Suryo bukin ng barangay bay. Ay ka-deliver ko dyan Miracle Oil kay Kagawad Antonio. Na sir, kung mas minto lara dyan dalan dyan buligan gid naman basi kung pwede naman mapasiro ang kontra dyan ya. Ako ngita ko lang midyos. Pero kung may mag-commit kaya nga pa kung magdaog pasminto na ti ano ang inyo anti pusli sino nagdaagaw duliga naman slorin yan rak miklala. Pero kung sino ang kontra na makuon nga ti kung magdaag labis babaw pasminto na ambay ko may darwak milyon yan na banwang ang gastuhon kung mas minto dalan da. Sige lang, itaan tanig midyos ra. Basi kung may magkagat, lakag kunoon na nga siruhon naman, basta masigurado lang naman nga mas minto. Basik magamay, boto na kung hindi man gin magsiro. Kaluoy, tanang taga-barangay, yung Suryo, yung mga kabiyanan daw ginapabayaan ng tapos, permiliksyon. Sige lang, itaan tanig midyos ko no, ano, gidman magkarnabo, bisan ano pamatabo. Raka ka gusto magbulig dyan ninyo. Ura ganit imposible mo. Lagin pa siminto kang mga abyer ang karsada pagtos barangay San Vicente kang pagtos barangay Flores. Daw aning ngalan sa ni Mayoron, di ba? Sige. Mga kabiyanan, dyan ayo, antis tagtunan na reklamo kang mga barangay officials dyan sa Kulasi. Daw hindi isa na mahimos ka hasad pina dyan. Ang aton nga pagpangalagad may ko bantog bro na daw daag ka kuno dyan sa may barangay sa Banwak Baste. Mga kabiyanan man mo ang kontra mo dyan ginplagyuhan ng implementasyon ko hospitalo. Ay nako amo dyan blagor kay isa mga kabiyanan ng problema dyan sa may Banwak kasi Baste tanan nga mga project dyan, ginahapan kang pamilya ka nga pungkot la di mayor. Okay, narar kung ginaubrada. Kaya nga ito yung hospital dyan, ginahapan ng muruli. Ito yung rak mo masuldi way. Ay, maantak. Ate, sige basta serbisyo kang tampad. January, padpad for vice mayor. Dyan sa may si Bastian Tiki. Serbisyo nga tampad. January, padpad. Sige. Mga kabiyanan, ang aton nga pagpangalagad, gaimaw ang Evergreen Herbal Capsule. Para hindi mo maglatian, Evergreen Herbal Capsule ang inyo gid nga gamiton, no? Tanan nga sobras lawas kinabuhinan para magnormal ang tanan nga kulang lawas nga mga vitamins and minerals kinadugangan, agad hindi gid kamo magbalatian, mga biyan. Gaymaman sa aton nga pangalagad ang diyang si Peb Balisnomo. Si Peb Balisnomo at tag-iyadyak ang floral, dirty hands, floral and ornamental shop. Regyan sa atubang kang North Elementary School. Tinunid dak mo magtos kalibo kag San Jose Barato dyan na bulak.
i-arrange da sa anuman nga okasyon. No? Gonzales Store sa Barangay Lamputong. Kung magbakal ka mo mga abyan, kang mga grocery items, grocery items, kumplito Tapos, wholesaler, sanda kang soft drinks, Coke, Pepsi, kag mga irimnan, beer, no? Wholesaler, sailor, kag retailer, kag ang iba na dyan nga alak, mga wines, whiskey, brandy, barato, noy, ang anda dyan, baligya. May mga gas man sanda dyan, may mga frozen foods, may manok, chocolates, ice cream, kag iban pa, kumplito, gid. Ang tuni ang Gonzales Store. Sa taga norte nga mabarangay, kakulasi like Lamputong, Lipata, Caridad, Bitadton Norte, Bitadton Sur, Bagakay, Esperanza, sa Gonzales Store. Tapos, ang Ilas Bike Shop, mga kabyanan, gabaligya, kang tanan nga klase bisikleta. Mga high quality nga bisikleta, ginabaligya dyan, ang Tony, ang Ilas Bike Shop. Si Nonoy, binangunan, Noy, good afternoon, good morning, Noy. Bow. Si Nonoy, mga kabyanan. Nalansar ka kuliming. Kung ko, ati, parinte ko tos bagakay kag dyan sa Caridad, kag sa Lamputong, kunoon ko lang na. Now, gaymaw sa pagpalagad ta, si SB Mami Pilar Alosilha, kabyanan, ay God, lagan mo na bata nga si Boy, no? Si Boy, no? Si Boy. Si Boy. Bata ran ni SB Mami Pilar. Si SB Mami Pilar Alosilha, naga-kuon, tandas yang SB gido, mag-imo ka ordinansa si SB Mami Pilar. Kag, mga kabyanan, si SB July di makutak, bisan anong oras uguon mo dya, tandas dya makasikaso kang mga problema nyo. No? Amo man si SB Boy, alarkon. Galibot dya si SB Boy kag tapos gusto na may kasulayan, ang pangginawi taragya sa Banwa it Kulasi. Kag amo man ang J. Carlo repair shop kag J. Carlo Carwas sa kilid kang terminal ka series. Ang tuni lang dyan si J. Carlo Istupito. Tanan nga repairan nga problema ka sarakyan nyo kag gusto nyo maglimpo sarakyan nyo ka kanang-kanang. Daraan nyo gidyan. Bata dyan ni Sergeant Istupito kang Barangay Esperanza, mga pinarangga ng Tagparamatino. Kag si Migo Alan Alpas Aurelio, nga tag-iyaja kang Mills and Paul Internet Cafe, at ubang kang Chinese Star, mga kabyanan, may serbisyo dyan ana shop, nga PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay magpa-ID. Okay. Mga kabyanan na mo dyayo. Ang reklamo kang tanan nga kapitan. Ang reklamo kang tanan nga kagawad. Ang reklamo kang tanan nga mga tanods. Rogya sa Kulasi, haros parihas tanan. Ano ang anda reklamo? Ang parte sa anda hazard pay. Nga ang balita nga anda mabaton, mga kabyanan, kisa may kapiwan, kisa man wara. Pero actually, nagsakripisyo ron sanda kadya mga kabyanan, kang pandemya nga to. Nag-duty rin dyan mga barangay tanod, nag-duty rin dyan mga barangay kagawad, kag mga barangay kapitan. Ano ang ginduty da? Nagabantay bangad at the time
No? Gin-lockdown kag under isik yung probinsya. Ha? Sobra to sang kabulan nga duty-duty ang danoy. Di ba? Hay may memorandum ka to nga under isik yung antiki sobra sang bulan. Now, may mga bersyon sa danabatian nga ang mabuol dalang mga kabyanan kung mag-abot tayo, pagid man mag-abot sa kabuhay ron, ura gyapon nag-abot. 5 lang kadlaw. Hay gin-revise kuno, may gin-revise, 5 lang kadlaw. May information sa nga nabaton nga ang mabaton lang nanda 5 kadlaw multiply sa tag 90 pesos kada adlaw. Ardyos ta, mahal pa nga munog silhig nga kabata to nga ginasuhol kung isakon ko sukuhon ko magsilhig. Ha? Ano gid ang matuod drugya kajahaw sa pagtao kang hazard pay nanda? Ha? Amo na gid man nya masarangan kang aton gobyerno haw? Ha? Iba nga banwa nakabaton sandaran kang minilyon nga the same requirement, the same posiso ang dapat i-apply ragya kadya. Ha? Andat ragya sa kulase, amo dang reklamo kam nga barangay officials. Ti, sa meeting nanda pirmi, na? Ay ti, dawara man ti piho, andam nga reklamo dya kung sino ang madara ka reklamo nanda dya banwa. Pero ti sa meeting nanda, ay gusto man nanda maklaruhan, ginaimbitar na si Doktora Babainhon, ang ating municipal health officer. Hay basi, may mahambal tana. Ang problema, si Doktora Babainhon daw hindi gusto magpatag, kag hindi gusto magkooperar. Miyadraad kunura nagdriyuti yan sanda. Ha? Mga kabyanan, abi doktora, atini anay kag patag nga ura ngut batulon. Ipatag to nga ang masarangan lang kang gobyerno, hindi full. Kung pira kadlaw tong ECQ ang antike, kag amo man tong duty, kag mga frontliners ta, hindi. I-revise ta nay, 5 kadlaw lang. Hambala kag ano ang bisis. Ang problema, kay formal ka ang ginaimbitar, wara timo ga attend. Hay kung may kwartal ako, kaya ako matao dyan sa mga barangay, gawad ka barangay officials, galing pobre sa ruming. Urati mo maluoy ka dyan, hindi mo pagatinan, at tini. Ha? At tini. Hay kung raad may puder ko dyan, may puder ang sanggunyan panalawi bayan, no? As quasi-judicial power, nga pwede ikaw pasagap kung ginaimbitar ka. Ha? Mga kabyanan, tugay, udaw wara mo man ginasapak, man mo banwa, hindi taman pwede disregard yang nangin participation, although natapos rin dya, kang mga barangay officials, kag tanod, kag gawad dya. Hay, butang ko be, kung wala sanda kunak dya, ano natabo sa ECQ tato? Sino mabantay ka bata nga dapat hindi magwa, kag ang taho nga dapat di magwa, kay gin-lockdown at that time ang probinsya ng Tike? Ha? Nag-play sanda kang vital role ka to. Bisa ng balon, tapos ron to. Garing hindi ta pwede dyan nga palipason lang. Ay tapos ron to, bayan talamang. Ang punto lang rugya, nga kung ano klaruhon kang mga barangay officials, at tini, saan dami? At tini lang? Ha? Agad ba klaruhan sanda? Ha? Kaysa kung magtipon-tipon mga barangay, kapitan, barangay officials, still, ha? Unanswered ang anda mga paramangkutanon.
Ha? Sinubid ang pandak niya? Ha? Kay wala man tinagatindag dyan ako bahala, ako ma-represent ninyo, dura man. Mura nga ako magtipon na sanda ko diin nga rimnan, diin nga okasyon. Ano aton to priman, ano do, may piho to, ura man ako. Tiuratin nyo maluoy nanda kaya. Ha? Naserbisyuhan na rin dya. Kagang punto nga ti, nangako mat na government dya nga matao. Ti bakun man dya sa bulsa nyo mahalin. Ipa-require lang nandak dya kung ano dapat na i-require. Andat hindi nyo gid pwede mabuligan. Ha? Andat hindi nyo gid pwede mabuligan. Doktora babay noon, agtuni ang mga barangay officials. Kung gamitin ang EBC, ha? Mga kabyanan, kung may baratyagan ka at tinibi kang ipatag ka nandalang, nga mo diyang proseso, hindi pag-ignore, hindi pagpalagyuhi ang mga bagay nga dapat matagan kang mga barangay officials. Kumo nga ikaw ang municipal health officer, Rugya sa Banwa at Kulasi. Ha? Mga kabyanan, actually, para mapatuman mo, kag ma-implement mo ang effective, efficient na services kang health sa Kulasi, katuwang mo dyan mga barangay officials. Karon, ha? Sa pinakadlaw basi, kung madadla dyan kag hindi mag-cooperate rin nyo. Ha? Idingot nyo gid ang mga naman-an nyo kag ipatag ng daura, kaw nakaatin mong. Ha? Kapiralan da ikaw ginimbitar, gina-ignore mo lang. Ha? Abi ang tuni anay ran? Ha? Ginputakte ka man kauna kang proseso to kay suanay kang travel pass to nga raka na halaan nga tumbay kung ano proseso gina-adapt nyo. Kadya man namur man yung problema. Ha? Pirte giguro ikaw kasaka. Ninsindihan ta nga pirte ka kasaka. Pero bisan ano kasaka, please unahaman ang problema nga it affects the whole and the huge number of populace Rugya sa Antique or sa Kulasi. Makanti mo, ha? Hindi mo pagseryosohon sabat yang mangkutano kapitan nga. Haros tanan nga kapitan, opisyal sa tanod sa Antique, sa Kulasi. Diyan reklamo. Ura masabat ang pamangkutanan da, pabayaan talang ya. Agto ni doktora. Ako kundi ka mag-agto sa barangay opisyal sa patag dya, adlaw-adlawon taginti mo. Kag doktora, ura takan madlek ni mo kung amo melanjakan penawagan nga agtuni. Ha? Agtuni. Because still, this is part of your obligation. Please enlighten. Give them an enlightenment message and assurance. Ha? Mga kabyanan, kung ano nagapalibot, nagya kadya sa hazard, pinandang niyang urag yapon marilis. Kag may tag no bintalak no mabaton, may tag limala ka adlaw ang dapat ma-reflect ang duty nyo. Sus, na-reflect na sa memorandum nga, ha? Under ECQ ang Antique ka to, abay ang Kulasi nga, daw 45 days to. Konti mo siyam na kadlaw. Oh, di kung ano man dyan ang kapalibot, ang atan na tana, ipatag lang bla. Garing ti paano bimatagan, sanda kray, ura man ti mo ka parapit. Man mo, kundi mo dyan maagtunan kang mapatag, nag-aapektuhan ang bilog nga sistema kang pinanggobernota. Ha? Mga pinalangga katang paramati. Ang tunilang bla para urat at problema. Agto gilang hindi ikaw kaagto. Agtunan mo di mga seok to ko ng balan mo nga ti biri tandas kagit. Biri industrious. No? Agtunan mo gani, patawag lang nga dyan lang. Kung may meetings na, hindi mo magtunan, no man?
sometimes mga bagay nga mo dya, hindi mo pwede banwa palipasan nga hindi masolbar. No? Make it asap ang pag-resolve. Kaya ang problema, hindi natin pwede banwa mapalagyuhan. Totoo taran. Ha? Ano gusto nyo? Hindi mo gusto magnami serbisyo nyo? Nga adlaw-adlaw, ang taho, sige lang pamangkot, urati sabat nga nabaton, kag urati katagan banwa nga natabo. Makado lang kalag nyo kung kumintaran mo sa radyo kay totoon man. Kado lang kalag nyo, siguro kado kalag mo knaken. Ha? Kay man, nagkurukomentar man to si Romeng, ti gusto taman efficient kag effective ng gobyerno mo, kag serbisyo. Para magutanan gilang kang mga barangay officials kag kagawad kag tanod kung ano ang mga misteryo sa hazard pay nanday, hindi nyo pa masabat. Ay, oras sa tagapagbalagad alas 8:02. Si Taikondrad Mayo, sige gyapon serbisyo publiko na, no? No? JMAT Auto Repair Shop. Kung gusto nyo banwa, magpa-repair kinyo sa rakyan, agtok mo dyan sa JMAT Auto Repair Shop dyan, no? Ha? Dyan sa Sentro Norte. Ang Tony, si Matt Ungon, mga problema sa rakyan nyo, ipa-repair dyan, git. Makidaan gid ni Matt Ungon. Tumandak marketing, ang tumandak marketing mga kabyanan, nagabaligya kang tanan nga machineries generators, ha? Gamit sa panguma kag pangisda, na? Rigyan sa Sentro Norte. Ang to nilang si Mr. and Mrs. Lonibek Picasso. Jemar Tibal Slitson Manok and Concrete Products. Sa atubang hindi sa unahan tulay lang. Diyan sa tulay lang. Alin ka mo sa Banwa, Pasibasti, diyan. Antis ka tulay. Sa tuo nga bahin. Gayi mo bangko nga siminto, lamisa nga siminto. May barbecue, may limpo man diyan kag lechon manok. Rigyan gid ka mo Banwa. Bakal. Jeffrey Martinez Balben ang tagiya, no? Okay. Gay maman sa pagbalagad ta ang Grand Bakiro. Kung gusto nyo pamasyar sa Grand Bakiro, open na tunoy. Open na open ang Grand Bakiro. Sa barangay Kamansihan. Gaimaw man ang papadons, kung mga manamit na pagkaan ang inyo banwa nga kanon, agtok mo sa papadons. No? Ginapragyahan dyan ka mabuhat na bata, si Wakoy Xavier. Sunrise Advertising Incorporated, kung magpaprint ka mo, kung ano man na klase ka, ipaprint nyo, agto ka mo sa Sunrise. Ha? Sagapan nyo si Tol Binja Polinar. Kag si Migo Julius, sa Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading, no? Gabaligya pinta nga mga nami di kalidad. Kag kung ano kolor pinta nyo sa balay nyo, timplahan ni Migo Julius, ang tahom-tahom pagid kay mabuol na gid ang kolor. Alas 9:05 sa aton banwa nga pagpalagad, wire tat na hono sa aton nga pagpalagad. Ha? Ano adlaw ja Webes kita ay takaro sapon. Ha? May ngagaw talin sa San Jose karon na. Ha? Kita ay takaro sapon sa aton nga pagpalagad. Ako dya si Romeng Antonio, nagapasalamat gid mga kaabyanan sa inyo kadya nga pagpamati, mayad gid, ha? Nga aga probinsya kang Antique. Ano bala ang mga sintomas ka COVID? Amo dya ang pag-ubo, sipon, pagkatil kang tutunlan, hilanat, pagdura kang panabor, pagdura kang panimpot o warat madapgan, lupot,